Oh my God! Doggy! Ala, ito na pa yung sapat dito. After 18 years, nakapunta rin ako dito. Napakaganda dito sa aming bukid. Oh my God! Ayan. Ala, ang ganda na pala dito, no? Tingnan mo doon, sa sapa. Ang ganda-ganda. Ilang taon na ako hindi nakapunta dito. Mga 18 years na kasi ako. Kasi 18 na po kasi ako ngayon. Ayan. Bakit ang ganda dito? Oh my God, ang ganda na ng sapa dito. Oh my God. Hoy! Hoy! Who's with you? Who's with you? Who's with you? Who's with you? Sino ka? Sali na. Okay ka, who's me? Parang kilala kita. Parang kilala din kita, hayop ka. Parang kang nasa soko. Ako yung kriminal tapos ikaw yung biktima. Ay, bongga. Nagusa ka din, madam, ha? After 18 years, nakapunta na rin ako dito sa Sa 18 years, bago na nakita, bugo ka, naging bulan nga to. Ano sa dito? Naging bulan, 18 years. 18 pa man akong edad. Ano din? Ikaw to si Salumino. Nga naman. Kuyawod, 2021 na lang, nawala na gani si Ising sa mong silingan, nagpakalayo-layo na gani sila, tapos nuabot na pugka. 2021, hilas kay Kasalumi, mao din ni giingon ni sa ising sa kwa og ni Minda. Tapan para gyud ko. Sus mga pareha. Ang kapal talaga ng mukha mo. Kamo. Ano? Ang kapal ng mukha mo. At may gana ka pang magtagalog. Gusto mo sa aking kuan, chupapi mo nyanyo? Ay, Chihuahua, bugo. Ay, Chihuahua di ay. Chupapi mo nyanyo. Ikaw din si chupapi mo nyanyo. Ay, naku. Anong ginagawa mo dito, bakla? 2021, wag yapon ka nagbago sa Lumi? Ay, abi kong Tagalog ka. Actually, Kaya Tagalog. takang tapatan sa mong Tagalog. Okay. I don't care. Santay lang jud ka ha. Isumuta kang ising og ni Minda. Ano to pagkuyog mong tulo mga Ako pare-pareha? ang amo nila. Ako ang mas gwapa sa ilaha. So, dapat mutuman ka na Ay, ako. bagay, tama. Pamilya isa nakaising na sa una. Di ba payat pa makay ka sa una? Tambukan na ni mo ron. Uy, sa bimig imo ang ano o dili kalbo. Wow! Who are you to judge the life I live? Sa? Unsa? Sa to? Kinsa ka para magingana sa mua? I'm stress. I'm a mistress. Gadadala pa kag itoy. Mas gwapa pag itoy sa imuha. Kamahal ani Chihuahua? Unsa? Pila? Pila man eh. Ako ba kung ni mo imuha na bugo ka? Dollar ni gikan ni Australia. Australia. Ay, gi ka Australia tawang lang. Australia dili Australia bugo. Bantog ra pagbalik nimo mura na kag kangaroo. Kani? Rebound ni. O sige, kanang baba ni mo rob na. Madam, Sobraan na ka ha? Ako sa ka diri ha. Gusto na ko, kay pila ka 18 years na nakalipas, karon pa ko kabalik diri. Oo, Gusto niya, ko sige. mo bisita, karon na amang ka diri. Hawak ko diri, hawak diri. Ayo, abi na Oh, itoy, abi na itoy. Ako ani, ano manguha man ka? Mahal kay ni. Imuhan na itoy? Ha, imuhan na itoy? Hala, ayoko kay gud ka naka sa mong lugar ha. Sa lugar ako sa puning lugar. Pamparuson ko ng baba, wala O biya sige daw, asa man ta magsugod? Tiil? Saman. O tiil daw. Sa naong ta magsugod, sa naong. Kay mong naong murag Lukid tiil. ko. Ay mong naong murag tiil. Ilasa gyud ni mo sa Lumino. Usa ang gingan nga, Wag bro. gyud ka nagbago sa Wait, Lumino. wait. 2021 na. Usa to Pakaon ka ni Chihuahua na karon. Ikaw huwag na kay murag kag bukog. Kaon ka. Saman. Ano na pakatambok kay ko at least kami mga tambok, pwede ming mamayat. Oh, tambo? Kamo mga pangit, pwede mo. Saman. Kamo mga pangit. Mahilom. Ana, mahilom. Ay, ana din na. Kaming mga payat makasubida mis bukid. Ikaw makasubida ka sa yung bukid. Wa ka tuwa di na ka maluya na ka. Salumi, kamo ni Buwan ng kato si gawad. Manay Kinita. Ako Wait, di na wait. mo kakaya. Paminasa. Saman. Paano sa ka mo damit bukid, ha? Kana mo kuan mo. Di na mo kakaya kay At least maglulupad na mo. kami mga tambok pag di mi makakaon, mamayat lang mi. Ang saman. Kamo mga pangit, kamo mga payat, pag di makakaon, mamatay. Kami mga payat, murami si RC. Or si, imong nang kay murag tansan, murag butilya sa RC. Kana wa jud ka nagbago sa lumi ba? Di jud ka magbago. Di jud ko magbago sa mga taong pareha Saon ni kano? Sa? Bantay lang jud ka, bantay lang jud ka. Saman. Bantay lang ka. Sige daw. Sige. Sige, hilabti ko kay Onas. Tanaw siya sa imuha. Di ka maloy ani, di ka maloy ani. Ibutan na ito, ibutan na ito. Sige daw. Sige daw, mag-unsa Ibutan ta. ng ito, ibutan Ha? ng ito, ibutan. Sa man. Sa gusto nimo. Sa ta magsugod, Nya. ha? Nya. Ay, kung na aha. Sige. Hindi ako magpalupig mo sa lumi. Ayok. Are. Ay, ako wig. Ako wig. Nya. Ano sa man? Sige. Dali ka sapa, dali ka sapa. Tama na. Usaman. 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 Usa. Mutiyog pa kanina. Mutiyog pa. Tama na. Mula sa ko. Bantay lang yung kang isli o giminda.
Sumunta ka, i-report ta ka. Wala namula imong nang. I-report ta ka, nagzumba-zumba, mura pa kag TikTok, mura jud ka, gipahiltok na na. Namula Bantay lang kita. nang. Sige, na. Sige. Bantay lang ka ha. Sige. Ako ano ni? Uy. Ako ito eh. Oh. Dagan to, dagan. Dagan. Imuhan na na. Oh, kuha na ni. Kabalo ka, tagpiso na na. Bantay lang jud ka sa lumi. Bantay Unya. ka mong gibuhat sa kuha. Pambuli, pa-medical administration, wa ka ba kay PhilHealth? Ha? Ikaw, mangani kay, wa mo kay Bert, napaka PhilHealth. Ha? Bantay lang jud ka ha. Nya. Kani mo gipang bunog sa kuha. Sukol pa ka, wait na. Nya, Kuya gyud ay no. ay gwapo na, guna ko sa yung bugas. Unsa man? Gwapo na, Kabalo ba kang sigamit nako? gwapo na yung negosyo. Unsa man? Gwapo ka na yung negosyo. Unsa nga negosyo? Mananom lang kang isa na managana na dayon. Mo ni siya ang tawag nga doon di ko mahotdan og bugas. Unsa man? Nakabugas? Mura- Katagaan ta ka. Ay di ko, imo Ano na. Yung bugas mo rin networking. Liwat, Si liwat pang-invite. Liwat ka ni kuan ba? Sama. Ni Minda. Ano man? Wa gyud mo nagbago 2021 na. Unya. Ang sakit ti kuan ron? Rose, unsa to nga kuan ron? Year? Yeah. Roster? Aw dili baboy. Pareha gyud hawa ko gyud ka nagbago. Ikaw, Ako, Slumby. mura ka rooster. Pang Miss Universe na Pula-pula akong pa labas. ka kuyawag sa rooster puti ang tapay. Mubalik ka diri ugma, mubalik ko diri ugma. Balik. Bantay ka Wala ha. nilabot. Kasuhan ta kag CCTS. Sa CCTS. Kasuhan jud ta ka. Kung sa CCTS, katok. Mao na to QR code. Bantay ka buong nga ka. Guys, dali, guys. Hawa, dali, hawa. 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 Layas ka. Sa lumi pangit. Malak ka. Sa lumi. Ay, sara, di katapat ni mo. Kakaroon mo. Amino ko kuan gito ni ising ba. Kaya ang sanina ka ising man gito. Ang puti nga buhok ka ising. Ay, bisig dili siguro. Kapuya ning style la, eh. Bantay lang yun na si Salome. Gibukbuk yun ko niyagtaman. Ang bagsik ng pagiging adik. Bantay lang yun, wrestler man din na si Salome. Karon pa ko di ay, ignon din ako si Ising o si Minda. Membro din na sa WW. Bantay lang yun na si Salome. Naglagot siya ko niya! Naglagot siya ko niya! Bantay lang yun na uresan yun na akong kagwapa. O sa akong pink o bugan. Bantay lang yun na Salome. Hindi yun ako na kaya. Sige nila kong balik diri. Bunugon ko niya. Bantay na dyan na Salome! Hoy, hoy, hoy. Suman, ano na naman po ka diri? What do you think of me? I'm a liar? I'm a liar? Uy, tuyan sa to. Ha? Ano to, dagan kitig yung ganara ko dira sa kilid, oh. Naunsa na ka diha? Nagtanaw ka? Bugo ka. Nagrab ako, nagzumba pa ko. Magsumba-sumba di ka makakayod ko. Nagimot ka sa tubig, kasi comfort ni mo diha, butiti. Ay, bao di ay, tingala ko ano ang tubig na mo diri. Ano dagan ka ayog tubol. Kabaliw ka Ikaw kasi kalibang diri. Hoy, anong bata ka ng resulti, Salome? Di ko na yung kakuan na mong baba, Salome. Ikaw di si kalibang diri. Bisan asa na kung maabot, bantayan ko nimo. Unsa man imong baba? Hmm? CCTV? O imong mata? Ano man? Unsa man? Nagraba ko dira kay mag-audition ko, nag-acting ko, maglabot-labot ka na ako. Yung gidang may mayong pangalan. Labot. Buag ba uy. Alam nga, may toothbrush. Oh. Ah, Bugo no. Tagaanta ka. O sige, tigit ka rin na yun. Pero Oh, toothbrush sa waka. CR. Toothbrush nga na sa toothbrush sa CR. Toothbrush sa tae. Bantay lang yung kasulumi. O sila kagbantay, sila kagabantay. Bantay mo. Wala akong isulti sa imo mo. Ang unsa man? Ay taas pa mali ka. Dahil ka, bali. Unsa man? Oh, Bantay ang ako ang paghiganti. Don't judge me. Don't judge me. ano i-judge mo ta ka? Don't max me. Unsa man? Tubag. Karon, di na ako magpapili nimo. Sige. Hilabti ko. Sige daw. Hilabti ko ron. Sige, hilabti ko. Hmm. Hilabti! Oh. Hilabti! Oh, Hilabti ko ron. Sige. Oh. Sige, lumsan ta karon dere. sige daw. Sige daw, di ka maani dere. Sige daw. Memro ba kasi kuan ha? Mga dulpin ha, kanimong lawas dato ikag bukton. Ay, naku. Kapay buhok nimo murag gikalkag ha. Akala ko ba yung mga taga-probinsya? Sa awa po gid imong gisuot. Oh? Ano? Anong sabi mo kanina dati na yung mga kami taga-probinsya, mga ano daw, mga taga-bukid? Probinsya na ko karon, ay sigsaba diha. Mga taga-bukid Sa una daw na to. My God. Naniguton jud nimo Salome. Di ka pala marunong tumingin sa salamin. Tingnan mo yung sarili mo sa salamin. Wa may sa amin Mas tagay kong basahol, samin. mas basahol ka pa sa Chihuahua. Ikaw chupapi mo nyanyo. Una- Chupapi mo nyanyo. Ang sa'yo pasabot, ana, ha? Adungog ram ko sa radyo ana. Oo. Bantay lang jud ka ha, Salome. Sige lang, kagabantay. Sila kagabantay. Bantay lang jud basig. Wala na kailangan yung istorya. Bantay lang. Ipakarnap ta ka. Kanimong lawas ipahiwa-hiwa ko na. Ako panimo, ang imong pangbantay sa malayong tao. Mas man. Ipatao di Ikaw mo naman nahimantay dari mo ora. Gusto na ko diri
magkuan mi diri sa amo ang sa inyong lugar. Anong gusto mo? May pag gusto mo amiga na lang ta. Ana na lang. Unsa? Unsa gusto nimo amiga ta? Ako pa nimo. Unsa man? Ipakuan nimo imong ipon. Imong ipon ang murag computer. I'm confident. Imong ipon murag computer. Unsa man? Na ay Windows. Pingado ko na yung Windows, ha? Don't Hello. judge me. Bunga imong ipon. Confidently with a heart. Ha. Ha? Ladies and gentlemen, please nga. Ha? Oh, ladies and gentlemen, you are now entering Palawan Underground River. Tura ang kwaknit. Wala man ko bugo. Bugo nga sa lamid akong lawas. Bantay lang juga isumunta ka ising og ni Minda.